Welcome mga guys sa atuang gitawag og Christmas party sa atuang The Greatest Love of Sibunganhon Bands. Una ato ang pasalamatan ato ang founder si Dodong Juben Tanyesa ug ang ato ang co-founder kini nagtabi sa atong inyong buotan na igsoon Brad Bear Berhido Ina Ordinisa ug sa ato ang maabdikon usab nga advisor si Dong Joseph Pipino na may usa sa mga nagsikaso nato sa ato ang tresorero na nagkogi usab paningkamot na kakolekta aron magpadayon ug malambuon ang ato ang tawag og Christmas party karong nahuna si Inday Rosalinda Pinaw Ordinisa. Nya to ang mga sponsors ato ang pasalamatan usab sila si Dong Silvestre Aldaba Relion. Siyempre ang ato ang founder si Juben Tanyesa, ang ato ang buotang sa advisor si Joseph Pipino ug si Rembert Tanyesa. Nato ang mga membro ato aning pasalamatan kay mga active ning mga membro nga padayon gihapon sila pag paningkamot na aniya maka nahutay ang ato ang grupo kay ug wala ni sila nato mga membro dili man ta pagbalamposon sa ato ang mga plano. Naguna niya ato ang mga buotan usab nga mga membro, mga opisyalis sa ato ang grupo sila si Nas Nerosa, Joseph Pipino, Jocelyn Pipino, Danilo Clarion Nerosa, sila si Elsa Tanyesa, si Pregreno Tanyesa, Juben Tanyesa, Marjorie Sasam, Zinaida Tanyesa, Junard Tanyesa, Rolando Tanyesa, Rodrigo Tanyesa. Mo ni mga membro na to ni nga namanamon ka aron nga agi pasalamat nila sa ilhang sa pagsuporta na mapadayon ni ato ang grupo. Sila si Inday Susan Estomago, Jacinto Pipino, Christian Pipino, Giselle Ann Pipino, Nas Jeric Pipino, ug si Edelberto Nerosa, si Dodong Ebne, mao ni katong gitawag dutahan si vlog katong gitawag ni baba ang vlog. So ibo gyapon ni si Dodong Ike Nerosa, ang presidente, si co-author si Anisito Ordinisa nas Davao, si Dong Noel Mondedo, ni Ronel Estelioso, John Raymar Tanyesa, sila si Dong Dennis Tanyesa. So mao ni mga ato mga kaigsuonan nga nagsuporta tabang na to ato mga membro nga tibo usab nga mga membro nga walay po aspect kanina sa mga monthly dues nila wa ni absent. Sila si Inday Melanie Tanyesa, Junali Tanyesa, George De Rosa, Genevieve Inao, Isidro Inao, Marshall Bindoy, so si Inday usap Rosalinda aktibo gyapon. Siyempre mo mga tresorero ikolekta man sila si Ferdy Jean Tanyesa, Giselia Tanyesa, Victoria Leon, so oni na si Silvestre Aldaba Relion, si Rembert Tanyesa, si Linda Tanyesa, Yuni Ulingay ug si Lindon Ulingay. So mao na itong mga membro atong gisgutan. So katong wala na to maapel, wala na to malakip, wala na to na memorya, dagadaghan matutuang na istorya nga mga ngalan. So sunod na lang po buhon kung wala na to malakip, dili man na to rin urot, pero at least na siguro dagadaghan na ako ang na mention nga mga ngalan nga itong mga membro. So manghinaot ko nga kining ato ang kapunungan gitawag og The Greatest Love of All Sibunganhon Vibes. Karon sa ulog unang pagsahulog sa ato ang party sa ato ang grupo. Wala pagal kay tuig pero nang malambuon na nagmalambuson. Ato lang ang suportahan ang plano sa atong grupo aron atong grupo magpadayon ug magbalambuon ug kitang tanan magmalipayon. Kaya sa gani
ang gitawag na magsuporta o magmalambuon din magmalipayon usab sa kanunay labi na gyud sa mga panahon kaya labi na rin karon na mga plano sa ato ang grupo. So subukan ako pasalamatan to ang mga tanan nga mga opisyalis sa grupo na to mga ilain ato ang founder yung Julian Daniesa. Siyempre, inyong ubos nga laga usab ang co-founder si Brad Bear Hido Ina Ordenesa. Yung ato ang mabtikon na advisor si Ruben Joseph Pepeno o sa ato ang mga presidente si Nas Rosa, si Ike Rosa, sila si Douglas Rosa, mga abtikon na sila mga uban na to nga ato akong buutan na nagsuporta yung mga nato sila po si Dong Silvestre Aldaba Region si Dong Renberton Mesa. So daghan katag mga kaigsuunan nato dire ang kamot usab na pagmalampuson kini ato ang tawag na to Christmas party. Isa na po biya ko sa layo, salamaton ako, kita ako tawag ko kanang kamaya o kasadya mo na akong uban, akong presensya ato akong founder wala mong po mo nakip kaya na ako siya importante so kaming duha wala may ka-join so uban pa wala ka-join pero bisan niya may nasalbiha may salabyo nalipay may nakita ka mo nakita mo na mo na magmalipayon sa ato ang Christmas party para mahigayon na so hangtod sunod pag yun na Christmas party atong pangayoon sa Ginoo padayon pa mag-abot na po ang daghan ng mga katuligan sa ato ang grupo magmalambuon uban sa pagsinagdamanay pagka mapaubsanon pagka mapailubon pagka mahigugmaon asa ang pagpaubos asa ang gugma asa ang pagpailog naa diha ang kalinaw naa diha ang kalampusan sa atong tumong tinguha sa ato ang grupo gitawag na ito the greatest love of Sibunganon Mines. So daghang salamat kini lang inyong ubos nga lagad ang inyong co-founder Brad Bear Hido Ina Ordenesa nga nadukad diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Happy or Merry Christmas sa tanan. The greatest love of all Sibunganon Mines, tanan mga opisyales o mga membro. God bless us.